Maayong gabi kaninyong tanan. Kini si Papa Van sa Horror Stories. Papa Van, ako si Rosalinda Capistrano nga lumulupyo sa Puok, Talibon, Bohol. Akong iasoy ang akong naagian ni adtong 1972. Ako nagpuyo sa amoang baryo nga gidungog nga daghan kuno og wakwak ug ungo. Maihapra kini ang mga panimalay sa amoang baryo sa Puok. Apan wala kumutuo sa mga hungiho. Kaming mga estudyante nga gikan sa among baryo, sugsugon sa mga kaklase nga mga wakwak ug ungo. Daghan kunog ungo ug baryo sa mga ungo. Apan Papa Van wala kumutuo. Tungod kay sagad sa nagpuyo sa among baryo, ako ra mga paryente ug kaliwat kung naamay nagpuyo nga lain tagsara. Maihapra nimo ang mga panimalay, maihapra nimo ang tao, imo rang kaila ang tao, maong dili ko makatuo. Apan wala ko magdahom. Usa ka gabi ni ana, samtang nangatulog mi ug nagbantay ko sa akong igsuon. Dihay nagkambras-kambras sa amuang pultahan. Ug wala ko makatulog, Papa Van. Ako kinihinay-hinay gli-gli. Tungod kaya nga mong pultahan, hinimuraman kini sa usa kakawayan. Pagtanaw na ko, Papa Van, wala ko magtuo. Kay nakakita ako og babae nga kalkag kayo buhok ug siga ang mata nga nagsigi og kambras gamit ang iyang mga kuko sa amuang pader. Ug tungod lagi ako usa ka di talawan nga pagkabata, akong giablihan ang putahan samtang nangatulog ang akong ginikanan. Miduol na ako ang usa ka makahadlok ug makalisa nga panagway. Iyang gigunitan ang akong kamot ug iya kong giaksyonan og agak padulong sa ubos sa hagdan. Apan ako kining giwakli dayon ug akong gisaraduan ang pultahan.